Lex! Alexe! Asar mo nung bata ayat eh. Kapila naman kaadlaw, way uli-uli. Sus, kini mga bata, giingnan magkita na ko ni nga. Pili untam sig intra-intra ng kitit-kit ano ba to? Usa ginang makapadaot sa utok. Pakita ni bata. Ay, to aray. Mao gina akong anak. Sus, nakangad-hangad pa sa langit. Usa may hangad-hangad na. Di ako matuon. Kung sa giyang tuyo anang ano na yung anak na siya. Ako matuon eh. Tugpa na yung taon. Kadugay na mo tugpa. Pitin ang gutumawak pa kaon. Oh, laraw. Nagpadung na hapit na ni tugpa. Pagkadugaya mo tugpa. Tugpa na. Kapirtin na ginamiyay kaon. Pirtin ang gutuma. Unsa na rin urasa. Tuara padung dito sa babaw. Wana padung mutog pa na ni. Saan ka tuwa man dito padung. Alex! Oh! Sus, naunsa man yung taon ka doon. Ang naamag kang naaram na ikadri hangad-hangad. Doon sa may mag-hangad-hangad. Nagpaabot tong mutog pa to pa. Nagpaabot to. Susibugin niya kamay kaniya na mutog pa ni mo. Naunsa man gini bata. Rimikip. Ulita. Ay, sanga mula ka ko. Karon ikaw mo puli. Patupaon sa nato na. Sus, di ka mutuon ako. Atuon ako ang kapitan si Tutong Tugsok. Di ka mutuon ako. Ako yung mga mahan. Di na ka mo ba nako? Alis ako kay patupaon ako na. Pakayapit na namutog pa. Naglibot-libot na. Daw. Kining uto ka ni. Ako nga doon si Tutong Tugsok ang kapitan. Aduh dito. Lakas, papaiya kong dadon. Di mo kumuban. Kaya siya man mo'y mukuan din eh. Mapuli na ko. Itug pa na siya. Makakaon ako di ko kakaon. Naara si Papa naron padulong. Ako rin kakaon. Kaya imo kong pabanon. Di mo kumuban ni mo. Kaya na ikaon. Mutog pa na. Ako nang huwaton. Chip. Ayan, sabol ko, Chip. Asan tayo napita, Chip, na kita magigiasayan aning tuyok aning kadako aning ato barangay. Pati daghana mga buang ra pagiti ring laon ang mga stone. Ako mo hipi no? Ikaw ga hipi mo, gi-chip ka. Hipi ka. Ikaw pinda ni radyo. Dapat ako mudaan ni radyo. Ako Ay pilom sa din mo ang ilong dai nga mo sab pag ang bawo nga taas kitag ilong ba. Minawa ko ba. Unsa may ato mahimo ay Chip. Nga kita man gitugyanan sa ato ang kapitan nga magtiktuyok ka ta ng barangay pagkadakuha man ng barangay. Yan ang magtuyok magita haron mangita ta nga mamatay ta. Hibaw pa ka. Mo kung kini sa pawi atong rubingan, way lain nga mo pakasaan eh. Kana manguha og balas, manguha og laba. O yaman hukol na ba na sila? Mong dita mo suri-suri layo. Ginihinan ta sa wag ginyo naghimo og mga salaod. Haron safety ang atong kinabuhi. Luso biya ka. Gusto. Hibaw biya ka. Try ta gini mo Chip. Do, sultian talaga. Kining mga tanod do. Mo pirming ibangin sa tanang mga krimen kung ikaw magpahawd-hawd ka. Mawako. Unaagin ni mga patay pulis ito dilim gibulis ko ipauna gintanong gibon inibuto silang armas. Ang imong lubot mi unang mapaha. Binuan Chip pero Chip di takupyan sa Chip. Tanod gani ka magtinalawang yun. Talawan niyo ta? Oh, sakit kinang bunog. Tagot mo nga karon Nara gani mga maldito. Ayaw ginagduulat tanawa na siya. Pabuta na mamatay na igdagan sa naghimo na krimen. Una na duula ino ni ka pulis. Sir, nay namatay dito ana ba? Kato ba hindi gini magamit na to matsaking? Ang sabiya ka. Chaking mi. Kiningon ani do. Sultian ka bunal na sa iro. Ay no sa mga. Ano na zero na ini? Ayaw mo ginagara dito nga naagin ni mangisog. Dooling ka kay tanong ka. Ini kamatay ni mo. Butang nga na nag-plug ng lungon ni mo. Unya. Wala. Tultulan ka sa mga anghel. Namatay ka tungod sa imong pagkakilin. Monay. Importante din ha. Kung nakakanig ka sa mga inaning risko-risko. Pagpuyo eh. Parang may bunog ba? Likes black ay. Mangita tagtagay. Mas mayo. Sa ikaw barangay tagay po day ka. Kawag ilang may benimo. Ato dos kapitan na. Ato inos kapitan nga naka-rescue na ta og daghan kaayo nga mga naghimo og bati dire. Ay record ta na. Ano to nga? Chip. Ano to? Kapitan. Namin nakitaan. Kapitan dito sa man. Ato padung sa ubo sila ta ba? Oo nya nay nanguha dito bas. Ayo pa yan lagi magpakadaot man sana ta. Ato to tunto. Pastilan ning mga tanod nako. Ako gisugo og parubing sa among pariyo. Wa pa gyud abot bisig usa ka buok. Kanto gani nga. Kini among barangay. Wa na gyud asin. Tan-awang ato. Iapta na lang hinuon og kuan sa lobe. Lukay.
Naunsa naman ang tao ng barangay ay. Ako gayon ako nga kapagkahimong kapitan rin dapita. Pero, wa ko asinso. Kaya tungudan niya akong mga tanod. Pisan talawa na. Di managking siyang kapitan. Nga grabe kayo suga. Unsay mga problema. Das maganda na. Maong nahimo kong kapitan rin sa mong barangay. Pagpida. Kapitan ko to. Uy, Duroy, unsay may problema? Pagtabang utakon mo ba? Kana akong anak nga murag nawala lagi sa pag-isip. Nawala sa pangisip? Pagkalisura ko na nagod. Wala na yun pangisip ang imong anak. Wala na yun, nagsigin lang hangad-hangad sa langit. Unya, ang akong problemahan kay purtira bang isuga. Mahangyon ta ko nimo nga patabang ko nimo na hasta mga tanod na kay mga tanod diha. Patabang ko kay di man pugan dapat na may suga. Mao ba? Oh. Kana ra bagyo imong anak. Nakita na ko siyang kugalingon. Na purti pagkaliwata sa mangan. Mao lagi sa liwat na siya kay laki man unya. Oh, laki ang man. kaisog. Tanawa ka di pagkaisog, mga pangag ka ka. Dili lagi yung pero kay kaya ko siya bato mo ko sa lagi kaon niya ako kay katura mga bagal di man bato. Bagal sa dimo. Sige. Karon og mo abot tong tanod ako nga akong iparubing. Ako yoga na teka. Kay ganihara ko nagsige huwat sa duha na ko katanod. Og asa na dapita sila nagrubing. Kana da. Wa ba kayo noon tuan ni Rubing subuganan sila kasawa? Mao lagi kana may no na noon. May na kay room. Ganando ay. Radyo. Radyo. Nga, unsa may mga stasyon dito sa namin na bunalan dito usa ka buo. Ayaw naman. Dili masalit kusog yung dagiro ka. Pero still landaan ba ko. Marisip. Oy, nay problema sa guroy. Usa na. Bara ninyo riya kay kamo may ako Dali ka sa drabon. Ang akong anak budbas. Kay murag na wala sa pag-isip. Boss, ako tanga katabang ninyo nga madakpan na siya kung dalo na taro sa wala tana ngisog man. Nati isog dal sa ko, ngisog ay. Oh. Sige. Pilip ko ni ako ang mga tanod taguroy. Puti mga isuga ni. Suga di ani mga tanura di ay. Sulbad kanarang anak nimo nga way pangisip. Mabutangan Butangan. Sini ka butangan duha. Kana Mayo na ko mo. Sige. Asa man ta? Biliban ako sa kong tanon. Huwag ikaw mo sa'yo. Kuha nilang duha. Ni Alimukoy og ni si Titing Kahoy. Kay liwat si Kapitan. Maaw ni tanon. Perting kondisyon na. Dahil mo ito ba? Pwede na ko tuma. Sa kundi ka naroon sa hindi ka lupa-lupa na. Hindi ka mo tupa. Ang haon di ka durot na lang. Tagpaw na ko kinihap. Ano sa ka mo tupa? Nak. Ayaw si problema kay kong nagsisyong ang surang. Nak. Muli nak. Tara ba? Asam na pala Muli ta. Uli dong. Kita mo sila. Mga tanod din nak ako gikuha kay magkikulit. Hindi ka manong tanong. Hindi ka kuha problema. Huwa pa ko kakao. Huwa mo tupa. Lamig Ayaw na naman. Ano na ako? Kung ano to niya ako ni Karol. No. Problema ang taguroy. Suluhan ni mga barangay way ato. Way git. Di namin ani. Napetsa ko. Mga Kap. Sus, Ano naman? purti man talawa na din mo mga tanod ka boy. Ano na talawan man? Sus, dili ka dakop sa kuang anak na wala man ya. Napatay to yung anak at mangulay. Manguling ni. Pati kinagisugan na yung mga anak pati pagkabuanga. Apig, sakto gyud sa isaw kay nabuang na ko na. Karon. Kay nang layas matunduhan ako katanod imuhan ang usa. Isulob na. Ikay amahan, ikay tanod. Di na ako magkapitan, magtanod sa ko. Oh, Tara, doon. ito, ton. Yati ng anakan mo buang-buang din na nga. Buang lagi. Karon, kita, butan-butan mata magpubong-buang sa taharon. Mabagay ang atong sa dakpunon. Tala. Sige. Ayaw di ba? Wala yung kalapawan ng akong kabutaan. Wala. Puro silang panagan. Dira ka po. Oo pa. Dira ka. Sus. Papa lagi. Papa lagi mo. Ako ni anak lagi. Anak kini mo. Anak na ko ni. Kini pagkabuanga. Ano mo yung kung kanon pa? Kung kinadalitan onon. Kanang boss Taguroy. Ikay pagkapitan, ikay pagtanod. Sigura na yung mga anak.